salag sa kinabuhi. Nahinangot ikaw, usa ka gampalan, usa ka Pinoy-anan, salag sa pagmanggat, aron ipahiluna ang paglumlum sa bag-ong gitib sa mga kinabuhi. Hayan, ikaw ang hara sa pagmatuto, nagasalig sa imong pag-amuma, aron magmaya sa kalipay, gumikan sa imong panikay sikay. Magpaagod sa kanunay, sa imong way kinutubang pagkibiso, aron king huyang mga pako, dagon sa kaligon o kapiskay. Sama kanin masanagon, aron agakon ngadto sa hingpit, mubarog kami sama kanimo. Mulupad sa kahanginan, mupatig hulog, mubatog sa malinawong dapit, ug manimpalad uban sa tigmo, sa pangapkap ug pangindahan.